Pre! Pare, mapantakin ni Pare Dandan ta dumawat tinating na. Makasidsidak tinating din. Pre, urusak ka. Kasi sidakmot lang. Nagadugayam nga mula nating ni Pare Dandan na. Dapay ti sili, dati utong. Dapay ti okra, tarong. Ungarod. Ay, na ni Paridan niya. Pare Dan! Pre, ratuyak! Anya kasapulan niya, oh. Iya, pay. Anya ti kasapulan niya, oh. Apera ti kayo, mait. Dumawat kami kumati nating mo pare. Ah, kasi iya, pare. Aguri kay labit karot ta, yalaan kayo tinatag. Hey, ato yun, pre. Paggudwa niya ato yun, ah. Taawang mo ti natangkang ta, kabruburas ko na din na minsan. Yaman kami pare. Pare. Ayos na natin, pare. Naganos ka talaga pare. Kumusta amit ti pinagbiag mo dito nga eh? Katayos lang ba ta, pare? Makakaraos mo, kasi dapo. Pagpay mga dati tinatingkaw. Dati katulungak. Sige, pare, Jar. Musta, mate? Ayos mo ti pinagbiag kong pare. Manager agtatan. Po, manager. Sige nga, pare. Yang matiti trabaho tatan. Engineerak di Manila tatan pare. Sika nga eh. Awan ti balak mo nga lipasin na di pinagadal mo ti kolehiyon. Anong, pare? Hingga na kami ni natay ni tatang ko. Sakti nagkasasikaso di taltalong, men. Paridan, ada mo mga katoy, bakante nga daga. Nagpadadara ko mati pasti nga negosyo nga panganan. Ay, awan tamok ti lalakot dagat ti pare. Ni, agtutong pare. Tayo di kubukon, tayo di tayo agtutungtungan. Kasi nyo, higsaan natan. Nauda mo maglako daga pare. Panagtulatan. Nasya ata nga planong pare. Nasabat ko gaya maji mistrata yun di. Agparamit ti balay. Samit inala na nga kontraktor. Sika nga pare Dan. Siyak pare, mamagmoblema ka tatata, nagbasa ipagay ko. Takol ti lugik tata nga pinagtaltalong. Pasensya kang pare. Tawon ti mitel ko nga pulong tatagan yan. Ta kailangan kami ti makuron ko ta pare. Aja ibalabala nga negosyo. Pasensyakan pare ta kasapula mo lati kwarta tata. Pinagpapa-enroll ngamin na gadi anak ko. Madi pare ko, may istorya lang mo kanyayo aja. Dungtung tumalatal daw na pintas tumala ti apit ko. Bayan pare, namay ti dagkunton. Mangkita bala tulong kanyam. Resak pare. So, gananos ka pa lang ha. Agyaman ang kanyayo pare. Ngamin, manipod-sipod, si Tela tatig kakadwa. Kasi napitig tinulong niya pare. Si lang may. Iba pare daraway. Gusto ata ko ng pare. Anati serviti pinagagayim tayo no maditayog ti tinulong. Tatapay lang pare, agyaman ang kanyayon. Ang yaman may tulong yung kanya. Di pare, nag-text kanya kay taga-DA. Ada ka na ito datulong kanya nga manlalon. Sigaro tag-grubuata ka. Singar pare, madi kami mitlag bayagin. Salamat atin tid mo natin nga pare. Ayos lang pare, kaya yo, adupay dita. Kumusta nga pare? Nyati madamag. Madila pintas pare. Nagsirra di pag-ubrak na kumpanya. Parehas ti sitwasyon pare. Nagkisay dati tao di pagtratrabaho. May saka na ikat. Ate kami nga pandemya pare. Ate na pektaran nga trabaho. Tupay pare. Nakitungtungak pa kini Busmin nga urayan niya nga trabaho ti tindakan niya. Awam mo alat ta. Ursak ko pare. Uri niya kong mga branch si kumpanya may atak. Uri adayaw. Ako ko maulat taman. Kasi pare, malagip ko. Kumusta nga tama ni pare tanga dandanin? Mintaman pa siya rin no. Kasano mo ti kasasaadnan. Sige man pare. Kumusta nga pare? Ni, da kayo mo pare. Tuko kayo pa lang ah. Kumusta kayo pare? Damag ko, nag-lockdown yung Maynila na. Peso pare. Ako ti pulos nga makawar nga tao di balay. Si kamot pare Darwin, nyamat ikasasaad mo ay. Naapektara kami mit lang pare. Baglangin ta, nakaawid kami bago lockdown. Shot mga karot pare, nakaawid kayo bago lockdown. Win pare, yung kasukat na mit la, di trabaho mi ni pare JR. Niya pa'y pare, niya tinangyari di trabaho yo. Parehas kami ni pare Darwin nga naulan ti pagsapulan lang. Niya pa'y ngay pare. Parehas kami nga nagkad eh. Kanya-kanya may kumpanya. Si gamit nga pare Dan, kumusta amit nga ito pinagbiag mo to yung Entel?
Ayos mo't pare, napintas mo't apit ko. Mayat gamin ti dako lang iti pagpagay ko. Nasyata pare no kasjay. Tahan nga kasla ibi. Nadila pa'y pagay mo. Baglangan na pare, tanang tad ka ayuda giti taga DA. Takkel nga katulungan kanya kajay. Bagsika pare, no kailangan ti kwarta. Ita pagsanudam. Ay pare, mabigat gayam, mangtudak ti bagas ti baryo tayo. Agad yung napiktuan ti pandemya. Bagmansika pare, ita masinisukan. Binman pare. Han nga kasla kanyamin ni pare JR nga naawan ng trabaho gaputi pandemya. Taan mo't pare, sakto lang. Ay, total dati kayong pare. Alaan nyo gabi, tagkaysa kayong asawa nga bagasan. Baglatulong ko kanyayo. Diyaman kami pare jitid mo nga bagas. Dakil nga tulong kanyamin ni pare JR Ajay. Kinpasensya kang pare. Hindi na perde pagay mo. Ako na itibing nga tulong. Wait, nagsiyahat ka nga kumpare. Tama di na kami kinagura, idisikatin nagkasapulan. Ano nyo pang panunutan na yun, nalpas na yun. Yung na kayag tumulong ang kanyayo. Kaya nagigay kasapulan mo, tumulong alat na kanyada pare. Yung na da kanyak. Ano nyo pagpapasulo na kita bagbagiyo, unawan na ito yung iti kanyak. Manipod-sipod gaming ka, si kayo matigagayim ko. Diyaman kami ha pare. Nagsimpit ka nga talaga kanyamin. Oo na dyan pare, ako masabsabali kanya tayo. Hintay ko din, tamayaw yun, di bagas nga itid ko kanyayo. Sinsado ka nga talagang pare. Siguro, ado na tulungan nga tao ti barangay tayo. Haan mo't pare?